kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gusto pugana. Apanayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagtingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapusan. Mayong gabi, mayong pakiguban. Welcome na usab sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ng Dios nga paday nagpanalangin ka natong tanan ug sa atong pagsugod ni nimong programa atong ablihan diha sa mga pagdaig pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhing Dios. Magambo ta. Amahan namo nga Dios sa mga kagagahong Dios nga may tagiya sa among kinabuhi. Amahan nga maoy na nalipod ka namo. Niya kami o Dios aron sa pagpasalamat kanimo. Pagpamati na usab sa imong mga pulong. Amahan, salamat kinusi mo pagpanalipod o pagbantay o pagtagbo sa tanan nga gikinahanglan sa imong mga katawan. Salamat amahan sa imong pagpaminaw usab sa imong mga hangyo kanimo. Padayon mo usab kaming gilig-on o gidasig sa paglakaw sa imong mga mensahe sa pagkinabuhi niini samtang lunapay panahon. Amo kang gipasalamatan nga imo na usab kaming lig-onon, imo na usab kaming tudluan aron sa ingon nga sa among pagkinabuhi may kasiguruhan kami sa dapit nga imong gisaad niadtong mga tawo nga nagmatinud-anon kanimo. Himuha kaming matinud-anon sa imuhang atubangan amahan. We declare blessing that Holy Spirit nagmagapamuhat sa matag-usa namo kinabuhi. Ug ang imong pulong amo ang maay kinabuhi ma-apply tungod kay mag-uban ka man kanamo. Through your Holy Spirit in Jesus name. Amen o amen. Mayong gabi, mayong pakiguban. Welcome sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong gabi, mayong pagpaminaw. Welcome sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Oras sa itong programa mga kaigsunan alas 7:44 sa kagabion. Tumawag sa kanya siya ang kasagutan magpakilan. Ako ang gidasig ang matag-usa sa pag-share sa itong programa. Labi na gyud sa mga pulong nga ato karong mahisgutan, mahitungod sa atong pagkinabuhi nga nagpaabot sa pagbalik ni Ginoong Hesus. Diha sa Mateo 24:4-5 mao ato ang paghisgutan o pagatun-an diin atong makatun-an ang mga pamaagi sa Ginoo aron makabantay ta og dili gayud malimbungan. Sa atong pagkakristohanon do natay kinahanglan bansayon. Diha mabansay dapat ang atong kinabuhi, diha mabansay o mamanso ang atong kaugalingon samtang nagpaabot ta sa pagbalik sa Ginoo. Ikaw ang pag-asa. Mayong gabi, may pagiguban sa atong mga kaigsunan nga nagsunod sa atong programa, pinaagi sa atong FM station 101.3 ug dalaygon ang Dios mga kaigsunan nga magpanalangin pag-ayo sa matag-usa nato ka kinabuhi. Mayong gabi, may pagpaminaw sa tanan ng mga kaigsunan nga nanukad diha sa sitio Malaigang nilang Dong Marvin o ni Day Eden. Mayong gabi, may pagpaminaw sa atong mga kaigsunan diha sa Malaigang o diha sa Proper Sardinia Brother Dondon o ni paring atong igsuon diri sa Kalugtugan. Mayong gabi ni paring Joel, Maring Cura, Brother Gaw Albert og ni Day Pamila og ni Papa Binbin diha og maayong gabi may pagpaminaw ni
Tio Jose og Tia Rita og Kanginien, maayong gabi, may pakiguban. Sa mga De Villeres family, Tamayo family og maayong gabi, may pakiguban ni Nang Sirela. Maayong gabi ni Brother Pidong. Ang ato rong hisgutan mga kaigsuonan, Saya kay ganda-ganda, kay saya, ang ato rong hisgutan mga kaigsuonan, kay ganda-ganda, hisguta sa mga angay pansayon. saya kay ganda-ganda, kay saya, saya kay ganda-ganda. Unsay angay natong bansayon aron makabantay ka og dili malimbungan. Kay saya, saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag kapiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad kay saya-saya, kay saya. Mayong gabi, mayong pagpaminaw ni Gina Abasula Ayuban. Watching from Hindang Lite. Karon lang gyud nakasignal diri pastor tungod sa bagyo. Gikan pa atong bagyong Tino, no? Kumusta mo diha, Sister Gina? Mayong gabi, may pakiguban ninyo Edgar, mayong pagpaminaw. Lujin Gonzaga, pwede request awit Makalangit Milagroso. Sige, ato ni nga tagaan og pagtagad ang awit Makalangit nga request diri. Awit Milagroso. Diri sa ato nga programang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ng Dios, magpanalangin ka natong tanan, ini maong awit Makalangit. Si Toto PG watching live from Hinubaan, Negros Occidental. Mayong gabi ni Nini Daza watching from Tuka, Bagumbayan. Si Rose Bisin, maayong gabi Pastor Gideon uban sa tibok nimong pamilya. Bisan pa sa nagsunod sa programa Dalaygon ng Dios nga magpanalangin ka natong tanan. Si Brother Jilon, kalma lang ta. Maayong gabi Pastor G, salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi. Kanunay nagdasig og nagtudlo pagpasidaan sa tanang katawhan. Dalaygon ng Dios nga kanunay nagatiman kanato pinaagi sa mga mensahe nga kanunay madungog. Dalaygon ng Dios mag-uban o magpanalangin kaninyo diha Brother Gilon. Mayong gabi may pagkiguban ni Idni Obsima. Mayong gabi Pastor ug dalaygon ang atong buhing Dios, palihog awhag ani Pastor kay sikat naman kayo si Ramadri karon kay maunay may gipasalamatan kasagaran sa mga tao kay kuno maoy nanalipod sa tanang matang sa mga bagyo. Okay. Nganong ang si Ramadri man ang gipasalamatan sa mga tao instead ang Ginoo. Unta nga maoy takos og angayan nga pasidunggan og pasalamatan kay siya ang nagbuhat sa tanang butang. Dapat mas pasalamatan nato ang magbubuhat dili ang binuhat. Ang Ginoo maoy nagproteksyon, gigamit lang ang Sierra Madre. God hate idolatry, dili gusto ang Ginoo nga naay mukuha sa ihang himaya. Dili nato hagiton og pasokon ang Ginoo. Kino nindot kay ang mensahe ni Idni Obsima. Kanunay nagdasig ka natong tanan nga padayon natong ihawhag o isangyaw ang mensahe sa Dios. Lamang dili nato kalimtan nga ang nauna sa diri sa Pilipinas kini bitang patuo-tuo. Sa wala pa isangyaw gyud ang Biblia, wala pa isangyaw ang tinuod nga mga mensahe gikan sa Dios. Nakapundar na ang mga idolatry. Doon na mga even sa panahon ni Apostol Pablo, mauhinungdan dito sa lugar sa Athens, kung imong lantawon Atenas,
Kung imong lantawon bugbog sirado si Apostol Pablo tungod kay dunay mga tao dito nga dunay gisampit nga Ginoo. Sama sa diri sa ato ang nasod nga Pilipinas. Dili lang kay karon lang nga dunay mga tao nga nagyukbo sa mga bukid, nagyukbo sa mga pangpang, nagsimba o nagampo sa mga tubod. Dugay na kayo nga dunay mga tao nga mao'y ilang pagtuo. O maunay rason nga nung giluwas ko sa tinuod nga mga mensahe sa Dios ug sila ang atong misyon. Naunsaon man nato mga kigsunan aron mahimong epektibo ang ato ang pagsangyaw. Una sa tanan mga kaigsunan, padayon nato nga dadon gyud sa mga pag-ampo. Padayon natong dadon sa mga hangyo nga tus Ginoo nga ang mga tao nga sirado og gunahuna ablihan og makabaton sa mensahe sa kamatuoran. Tinuod ang Sierra Madre mga kigsunan nahimong inila tungod kay dunay naghimo nga moingon ta nga sugilanon mahitungod ni ining maong bukid. Tungod kay kaniadto mga kigsunan ang mga tao wala gyud maatiman sa pulong sa Dios. Tungod kay kaniadto walay nagsangyaw. Wala gani tuguti nga dunay mubasa sa Biblia. Karon nga sa atong panahon daghan ng mga nagbasag Biblia mao hinungdan ang atong nasod nga Pilipinas. Mga kaigsunan, nagkadaghan ang mga tao nga nabag-o. Nagkadaghan ang mga tao nga nangausab. Usa sa mga ilhanan, nagkadaghan ang mga simbahan nga ang gisimba ang Dios Espiritu. Mana nga dili lang gyud nato mga kaigsunan kana bitawng undangon ang pagpakig-away sa espirituhanon nga bahin o dili nato kalimtan buhaton nato ang pakig-away diha gyud sa mga pagampo. Kung mutugot ang Dios mga kaigsunan nga dunay mga tao nga muabli sa ilang hunaw nagasing-kasing ug mamati sa mga mensahe nga karon atong paghisgutan, mga kaigsunan, ang giingon sa balaang kasulatan nga makabaton gyud silang pagtuo kay ang pagtuo nagagikan man sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. Muna nga usag gyud nga ato ang ipangayo sa Ginoo nga dunay magwawali anang dapita, dunay magsasangyaw anang dapita. Salamat kaayo sa imuhang pagpakabana idni obsima o kining tanan nakita sa Ginoo. Maayong gabi, maayong nga pagpaminaw ni Glory Donaire Fortuna. Maayong gabi Pastor Gideon. Maayong gabi usab request awit makalangit Pastor. Espiritu sa Dios sa kasing-kasing ko. Magdaig sama kang David. Espiritu sa Dios. Sige. Ako na ni nga kanon magdaig sama kang David. Ako sa ning pangitaon diri. Magdaig sama kang David. Ato ni nga tan-awon kung naa ba diri. Salamat kaayo no. Mudaig diri lang sa tunga programang Pulong Mo Kinabuhi ko. Si Toto PG, request ko kanta Pastor, ikaw ang kusog kanako. Espiritu sa Diyos, sa kasing-kasing ko, mudaig, sama kang gabi. Espiritu sa Diyos, sa kasing-kasing ko, mudaig. Mayong gabi ni Bibian, mayong gabi ni Pastor Eliser Godines, mayong gabi Pastor. Si Raj Yumi, mayong pagkiguban, Jingjing Tordelio, mayong gabi Pastor sa imong pamilya ug sa tanang naminaw. Mayong pagkiguban ni Pastor John Relki Tudlas, Hosea Noel Tudlas. Good evening Pastor Gideon, Pastor John Rel ni. Maupay pag-abot nako gikan sa Cebu City. Live na kadiri karon sa Shine FM 101.3, Jiki Jack Alcantara Glorious King Jesus Assembly. Salamat kayo Pastor kung sa inyong biyahe. Ug maayong pakiguban, maayong pagpamati sa tanang mga listener sa Shine FM 101.3.
Og sa tanang mga kapastoran nga nagsunod ni ini, I declare blessing sa matag usa ako nagtuo nga naa kanunay ang gahom ug panalangin sa Ginoo sa matag usa. Si Kylie Jan, maayong gabi. Pastor Carmen Mahilom Bantigi, maayong gabi, Pastor. Maayong gabi. Si Pastor Russell, kumusta mong tanan? Madanasigon kanunay sa programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Ang Dios kanunay mag-uban. Amen. No? Salamat kaayo. Maayong nga pagpaminaw, pagiguban ni Wilda Cruspiro, Jingjing Tordelio, si Rins B. Ayuban. Maayong gabi, Pastor, ug sa imong pamilya. Maayong gabi pod sa akong pamilya diha sa Tabukindang Liti, gikan diri sa Cavite. Kumusta imuhang pamilya dito sindang, bro? Leonie Canio Parinasan. Maayong gabi, request og labon. Di ko mo to, anak, Pastor, kay wala na mulabaw sa gahom sa atong Dios, tag-iya sa tanan. Amen. Di gyud ta mo tuo Di gyud ta mo tuo mga kaigsunan nga doon na pa'y angay simbahon og yukbuan. Lamang mauna nga nauna na ang mga kanang bitaw nagsimba og mga bukid. Ato ra gyung iampo mga kaigsunan nga kung kita ipadala sa Ginoo sa pagsangyaw, moingon tang kita, posible ikaw, ako, kitang tanan, pwede tang ipadala sa Ginoo niya nang maong lugar aron pagsangyaw sa iyang mga mensahe, aron ang tao makabaton og pagtuo. Kay ang giingon ni Pablo, ang tao makabaton og makadawat og pagtuo kung makadungog sa pulong sa Ginoo. Si Jeter sa Ginsa, maayong gabi, Pastor Gideon, og sa tanang kaigsunan ang minaw dalaygon ng Dios niining kagabion. Si Sister Diti Alsola, si Arlene Inot, maayong gabi ninyo diha sis. Uban ni Pastor Renato Inot, kumusta mo, Pastor? Si Janice sa Ginsa, maayong nga pakiguban. Si Juriel Carpintero, maayong nga pakiguban og dalaygon ang Dios sa atong isuon nga nanukad sa bayog. Asa man ning bayog? Si Dante Alsola, maayong Diti Alsola, Sister Bernadette, maayong gabi. Si Dante De La Torre, good evening, Pastor. Naapod ko na minaw sa Pulong Mo Kinabuhi Ko. From Argao. Uy, kumusta ka sa Argao, Brad Dante? Si Malin, maayong gabi ni mo, Sister Malin. Atong nahisgutan mga kaigsunan ang pulong sa Dios nga naghisgot sa pagbantay. Mateo 24, diha ta mag-uban. Awit makalangit, ikaw ang kusog, unya mo sunod dayon ang pulong sa Ginoo. Ikaw ang kusog kanako, kalipay o dalampanan, muabot man ang problema, walay mahika pahimulan, walay maika kumpara sa imong gugma. Mayong pagiguban ni Lorena Traya, si Nini Dasa, iambo tagid nga may kapabot sa ila nga pulong, magpaabot silang pulong. Amen, no? Dunay mga pastor o magwawali matud pa sa mensahe ni Abraham nga pasagdi silang Moses ug mga propeta nga mao'y muwali didto. Ug dili gyud sila motuo, di gyud sila motuo bisan pa kung dunay mabanhaw. Muna nga importante gyud mga kaigsunan nga makasangyaw gyud ang tanan. Usa sa gitinguha diri sa ato nga programa nga kitang tanan mga Kristohanon magpakabana gyud sa trabaho nga gibilin sa Ginoo. Usa na diana maong pagsangyaw. Ug mahimo kang kabahin sa pagsangyaw, labi na kung imo i-share ka ang atong programa ngadto sa inyong mga kailagigala. Maayong gabi ni Jerwel Limpahan Badoy, Pastor Jerwel, maayong gabi. Shirley Naro Tumaudos, good evening. Josephine Badadaw, maayong pakiguban. Gloria It's Herminio, maayong pakiguban. Si Florita Ikat, good evening. Florita Di Guzman, maayong gabi, Pastor. Salamat sa Ginoo kay naka-timing jud ko, Pastor, watching from Dubai. Maayong gabi, may pakiguban ninyo diha, Sister Florita Di Guzman, atong ison diha sa Dubai. Kumusta mo diha? I declare blessing sa inyong pagpuyo diha sa Dubai.
Si Chris Cabahog, good evening Pastor, dalaygon ang buhi nga Dios. Pa-shout out ko sa akong mama nga pirming nagmati sa imuha Pastor. Og sa akong brother Juni, awit makalangit labod. God bless you always Pastor, og sa tibuok banay sa imong pamilya. Salamat kay sa inyong pakiguban. Ako ra ning andamon ang awit nga inyong request labod. O niya ato ra ning pagtagad kung dunay oras sa ato ang pag-uban niining taknaa. Kanimo o Diyos, unsa man kalayo ang langit, kung mamuan lang sa tanan. Ikaw ang puso, ikaw akong Diyos. Nindot kayo mga kaigsonan ang awit nga atong nadunggan, ikaw ang kusog. Mayong gabi, mayong pagiguban ni Chris Cabahog, mayong gabi ni Ranly Campos. BE Pastor, request ko gibag-o mo. Sige. Mayong gabi ni Pastor Adila Fat Bersamera, mayong gabi ninyo diha Pastor. Ni Kador Sudaria, mayong nga pagiguban. BE ninyong tanan diha Pastor Gideon. Kumusta man mong tanan gikan ni Adila Fat Bersamera. Pastor Adila, salamat kay sa Ginoo kiragyon mi diri. Og atong hisgutan mga kaigsonan ang pulong sa Ginoo diha sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 4 og hangtod sa bersikulo 5. Kini nga bersikulo mga kaigsonan maoy atong gikinahanglan nga ato ang mapatalinghogan sa ato karong panag-uban. Ang pulong sa Dios nagingon si Jesus mitubag. Pagbantay kamo ug ayaw kamo palimbong ni bisan kinsa. Kay sa ako ngalan, daghang tao nga moanhi nga moingon ako ang Mesiyas ug daghan nga malimbungan. Dalaygon ang Dios mga kaigsonan nga padayon nga magagiya o magatudlo sa matagusan nato kakinabuhi. Kining maong mensahe alang ni sa tanang mga Kristohanon. Alang ni sa tanang mga sumusunod ni Jesus Christ. Alang ni sa tanang mga tinun-an ni Jesus Christ. Buti pasabot, alang ni nimo nako og kanatong tanan nga nahimong Kristohanon diha sa ato ang pag-alagad pagtuo kang Kristo. Ang usa sa mga pinakaimportante nga mensahe nga gikinahanglan nato nga makatunan din atong bansayon mansuhon ang atong kaugalingon aron dili gid kita malimbungan, kinahanglan kining pulong pagbantay. Ang pulong pagbantay mga kaigsonan na kinahanglan tag usa ka abilidad nga naagyod ang pagkamaigmaton. Usa sa mga rason o hinungdan nganong kinahanglan magbantay ta tungod kay dili gid mapakyas ang gipamulong diha sa atong Ginoo nga moabot gyud ang panahon nga dunay mga tawo nga magdala sa ngalan ni Jesus. Magdala sa ngalan ni Jesus mga kaigsonan o magdala sa ngalan Yeshua. Apan mga igsoon sila nga magdala sa ngalan ni Jesus o Yeshua, usa sila ka mga malimbungon nga mga mensahero. Ang pangutana mga kaigsonan, unsaon nato unsay atong gikinahanglan aron makabantay ta? Unsay atong gikinahanglan? Ang siguro mga kaigsonan ato ni siyang tan-awon sa usa ka tawo nga gisuhulan aron pagbantay like sa mga kinabuhi sa mga security guard. Ang gikinahanglan mga kaigsonan aron makabantay gyud ang
usa ka security, mga igsuon, kinahanglan dili siya dukaon o dili siya luyahon, kundi alerto siya kanunay. Kinahanglan doon na say abilidad nga magmaigmaton kanunay, magsugod sa iyang pag-duty hangtod sa paghuman sa oras sa iyang duty. Kinahanglan dili gid siya magkanabitawng, dili gid siya mubatig kaluya. Naa kanunay ang pagkamaigmaton. Kon ang mga security guard, mga kaigsunan, nagkinahanglan nga magmaigmaton sa tanang panahon, labaw na kitang mga Kristohanon. Nganong kinahanglan man tang magbantay, mga kaigsunan, tungod kay gipa sidaan sa atong Ginoong Hesukristo nga dunay mga tao nga magdala sa iyang ngalan. Dunay mga tao, mga kaigsunan, nga magdala sa mensahe o ngalan ni Jesus, apan ang ilahang tuyo mao ang pagpanglimbong sa mga tao. Yung atong hinumduman, mga kaigsunan, dunay sulat si Apostol Pablo nga diha sa ikaduhang Korinto, Kapitulo 11. Atong ablihan, mga kaigsunan, ang Biblia diha sa ikaduhang Korinto, Kapitulo 11, versikulo 14. Ingon dinhi, og kini dili katingad-an, kay bisan si Satanas makausab sa iyang kaugalingon sama sa anghel sa kahayag. Busa dili katingad-an kon ang iyang mga alagad usab magtakuban. Pagkaalagad sa pagkamatarong, ang ilang dangatan tukma sa ilang binuhatan. So diha giklaro, mga kaigsunan, nga ang atong kaaway nga mao si Satanas, bisan gani ang iyang mga alagad. So diha giklaro, mga kaigsunan, si Satanas doon na po siya mga alagad, doon na po siya mga sulugoon. Imong makitaan diha, mga kaigsunan, doon ay sulugoon si Satanas. Giklaro diha nga makausab sila mismo sa ilang kaugalingon ngadto sa kahayag. Karon, unsa may atong gikinahanglan aron makabantay ta nga kini mga alagad o mga sakop dayon ni Satanas. Ang gipakita ni Apostol Pablo, mga kaigsunan, ang ilahang dangatan tukma sa ilang binuhatan. Miingon din nga ang ilang dangatan tukma sa ilang binuhatan. So diha giklaro, mga kaigsunan, nga ang ilang binuhatan maoy musugilon kung kinsa sila. Dinhi giklaro, mga kaigsunan, nga kung makadungog tag mga mensahe o mga mensahero nga magsulti sa ngalan ni Ginoong Hesus o mga pagtulun-an ni Ginoong Hesus, gipahinumduman ta nga dili ta di ay basta-basta mutuo mudawat niini. Nganuman, tungod kay ang mga sakop ni Satanas, iyahang mga disipulo dili magsangyaw nga magpaila nga sakop sila ni Satanas, kundili mo magsulob sila sa bistis pagkamatarong. So sa may atong gikinahanglan, ang atong gikinahanglan, mga kaigsunan, nga gasa o abilidad nga maoy makatabang nato nga magbabinantayon ta, mga kaigsunan, kining gitawag og discerning spirit. Now atong hinumduman, mga kaigsunan, ang atong kinabuhi nahimugso ni siya sa tulo kabahin. Dunay lawas, dunay kalag, ug dunay espiritu. Og ingon si Apostol Pablo nga sa diha nga ang tao bubuan na sa balang espiritu, ang balang espiritu mupuyo sa kinabuhi sa tao nga makighiusa sa atong espiritu.
Kini atong mabasa diha mga kaigsunan sa Roma Kapitulo 8:16. Roma 8:16 mga kaigsunan. Makighiusa ang maong espiritu or balaang espiritu sa atong espiritu aron pagpamatuod nga kita mga anak sa Dios. Og ang balaang espiritu mga kaigsunan maoy muhatag natog abilidad sa pag-ila sa usa ka tawo nga magwali sa pulong sa Dios kung gikan ba gyud sa Dios og dili ba siya gikan sa Dios. Kinahanglan gyud tang makaila. Kinahanglan ta mga kaigsunan nga mabansay nato ang atong kaugalingon diha sa paggamit sa gitawag discerning spirit. Nganong importante mga kaigsunan ang discerning spirit sa atong pagpangalagad tungod kay nagpasidaan si Jesus nga kinahanglan tang magbantay. Ug walay lain nga makatabang nato aron makabantay ta sa tanang panahon ang balaan ra gyud nga espiritu. Ug ang balang espiritu mga kaigsunan mutabang na nato sa pag-ila, mutabang na nato mga kaigsunan sa pagkilatay sa usa ka magwawali. Kung gikan ba sa Dios o dili ba siya gikan sa Dios. Usa sa mga ikahatag mga kaigsunan sa balang espiritu kining gitawag abilidad o gitawag gasa sa pag-ila sa tao. Gasa sa pag-ila mga kaigsunan sa usa ka magwawali. Maunay gipakita mga kaigsunan sa atong Ginoong Hesukristo aron kita makabantay gayud sa tanang panahon. Dunay mga pamaagi mga kaigsunan aron mahimong epektibo ang atong kinabuhi diha sa pagbantay. Usa sa mga pamaagi kinahanglan mabansay ta sa gitawag discerning spirit. Ato kuno nang lilion makadiyot mga kaigsunan unsa maning discerning spirit. Ang discerning spirit mga kaigsunan mauni siya ang gasa sa espiritu or gasa sa Espiritu Santo nga makahatag kanatog kaabtik sa espirituhanong panglantaw. Kana bitawng kung wala ta ani dili ta kakita sa kinaiya sa tao, sa tuyo sa tao, sa plano sa tao. Kumbaga, dali kang limbungan. Dali kang mailad kung wala ka niini. Pero kung naa kay gasa sa balang espiritu, mga kaigsunan, mahimong abtik ka. Mahimong makakita dayon ka, kumbaga makailad dayon ka. Sa paglantaw pa lang nimo sa usa ka tawo, makailad dayon ka kung unsay iyang tuyo. Kung unsay iyang plano, makailad dayon kag kinsa siya. Ang balaang espiritu muhatag na siya kakayanan o katakos aron magmaigmaton ka sa tanang panahon. Aron makaila ka sa tinuod nga mga mensahe, aron makaila ka mga kaigsunan sa tinuod nga katuyuan sa pagwali sa maong tao. Kay kung wala ka ani mga kaigsunan, ang ending ana moingon ra ka nga abi nako. Kanunay ra kag abi nako. Nagtuo manggod ko. Ulahin na ang tanan. Kumbaga, nanay damage. Kinahanglan sa atong pagkakristohanon dili ta maulahi kanunay. Kinahanglan mag-una ta mahitungod sa mga panghitabo. Ug usas makatabang nato ang balang espiritu. Si Apostol Pablo dunay mensahe mahitungod niini diha sa unang Korinto.
Unang Korinto Kapitulo 12, versikulo 10. Ingon dinhi, ang Espiritu naghatag ngadto sa usa ka tawo og gahom sa paghimog milagro, sa laing tawo gihatag niya ang hiya sa pagsulti sa mensahe sa Dios, ug sa lain pagayod ang katakos sa pag-ila sa nagalalaing espiritu. Importante ni siya kanang duna kay kakayanan o katakos nga makaila ka sa nagkalain-laing klaseng espiritu. Sa usa ka tawo naghatag siya hiya sa pagsultig lahi nga mga pinulungan, ug sa laing tawo hatag siya hiya sa pagsabot sa pinulungan ug maorang pinulungana. Sa maong mga pinulungan. So imong makit-an mga kaigsunan nga ang balang espiritu mo-release siya og gasa nga magtabang kanato mga kaigsunan aron makailata kung unsa nga klaseng espiritu ang anaa sa usa ka magwawali. Labi na mga igsoon sa atong panahon karon, haskang daghana na gyung magwawali. Daghana gyud kayong magsasangyaw. Unya kung imong tan-awon na anay mga kung maingon ta nga unsay tawag ana kanang namaligya diha sa mga merkado, ang uban na ay mga moingon tang abilidad sa pagdani, abilidad mga kaigsunan sa pag inganyo sa mga customer. Dunay mga tao mga kaigsunan nga para madanigyod ang tao, ang uban dunay mga himuon nga dili na gyud makit-an nato sa Biblia. Dili na gyud makit-an sa pagtulon ni Jesus Christ. Og maunay gikinahanglan nato nga mailhan nga dili lang sa ulahin nato mamatikdan, kundi kinahanglan mag-unata sa tanang panahon. Og ang gikinahanglan nato ang gasa nga gikan sa balang espiritu nga makailag gyud ta sa naglaing espiritu. Kini mga igsoon dili ni siya ordinaryo nga kaalam. Dili ni siya ordinaryo nga makuha lang nato diha sa eskwelahan. Usa ni siya kakaalam mga kisunan nga gasa sa Espiritu Santo nga maglihok sa matagusan nato kakinabuhi aron magpaila or makailata sa usa ka tao o sa usa ka espiritu nga magwali sa pulong sa Ginoo. Mao gyud nay pinakaimportante mga kaigsunan ko sa Ginoo nga magamit nato kining gitawag gasa sa balang espiritu. Sa ako nang gikaingon kining gitawag discerning spirit. Kay kung naatay gasa mga kaigsunan sa balang espiritu ug atong namanso atong kaugalingon ug nabansay nato atong kaugalingon sa paggamit niini, dali tang makabalo sa usa ka mensahe o sa usa ka propesiya kung kini gikan ba sa Dios or dili bagikan sa Dios. Kay atong hinumduman mga kaigsunan si Jesus Christ ug ang mga apostoles pinaagi sa balang espiritu nagpahinumdum ang atong Ginoo nga dili tanan nagdala sa pulong gikan sa Ginoo. Mao nang nagkinahanglan ta og discernment aron mahibal-an nato ang tinuod nga mensahe gikan sa Dios. Kay dili tanang mensahe nga atong madunggan nga gikan sa Dios. Si Jesus mga igsuon sa iyang pag-anhi, dunay mga simbahan nga giwalihan og dili mensahe sa Dios. Ug usas mga ebidensya mga kigsunan ang kinabuhi wa mabago. Mo nang kabantay mo dunay mga simbahan nga o dunay mga tao ug mga simbahan nga sige man tag panimba.
Naisimba sa Huwebes, naisimba sa Merkulis, naisimba sa Martes, naisimba sa Sabado. Tibuok simana dunay simba. Pero ang kinabuhi, pertiragyapong batia. Nganuman, tungod kay ang mensahe nga giwali sa mong simbahan, dili mensahe sa Dios. Dili pagtulunan sa Dios. Sa ako nang gikaingon diri sa tunga programa, mismo ang atong Ginoo nakasakop. Kini mabasa nato diha sa Mateo kapitulo 15. Dili gyud nato na kalimtan mga kaigsunan. Kanunay na siyang gipaabot diri sa ato ang programa para makabantay na gyud ta nga dunay gyoy simbahan nga wala magtudlo sa mensahe sa Dios ug ang pinakalisod nga sa ilahang pagtudlo gipaangko nila or gipatuo nila ang mga tao nga kini mensahe kuno sa Dios. Mateo kapitulo 15:8 nag-ingon dinhi, kining mga tawhana nagpasinungog kanako sa pulong lamang. Nagsampit sila sa ngalan ni Jesus, nagsampit sila sa gitawag Yeshua, apan layo kanako ang ilang kasing-kasing. Walay kapuslanan ang ilang pagsimba kanako, kay ilang gitudlo ingon nga balaod sa Dios ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao. Unya, kung ikaw nga Kristohanon ka, wala nimo bansaya ang imong kaugalingon sa paggamit sa gitawag abilidad o gasa sa balang espiritu to discern the spirit, dili ka kabantay. Di ka kabantay mga kaigsunan kung kanang mauminsahi gikan ba sa Dios. Munang nagkinahanglan ta og discerning spirit. Posibilidad ba Pastor Gideon ang usa ka tawo nga dunay balang espiritu, di gyapon siya maka-discern o dili gyapon siya makaila sa klaseng espiritu? Yes, posibilidad. Kung ang iyahang kinabuhi wala mamanso ni mabansay sa paggamit sa gitawag gift of the Holy Spirit, kanang gitawag gasa sa balang espiritu. Mao nang importante gyud mga kaigsunan. Sa ko nang gikaingon nganong importante ang discerning spirit, una, para dili ka malimbungan sa lihok ni Satanas o sa mga disipulo ni si Satanas. Kay sila magawali dili sa ilang pagkasatanas, kundi muwali sila sama gayud sa anghel sa Ginoo. Magpakamatarong sila. Pero ang ilahang binuhatan, imo silang mailan. Magwali sila simbahan, magwali sila sa pulong sa Dios, pero naay mga babae, daghag kabit. Ang uban diha kusog manari. Munay mga ilhanan, matud pa ni Apostol Pablo, apan tukma ang ilahang dangatan sa ilang binuhatan. Ang uban diha sige introduce og bino. Mumisa og Domingo, mo introduce pog bino. Ang uban beer. Kay ang ilahang ipasabot nga si Jesus mao'y nagpasiugda og painom dito sa kana. Usa na siya ka klaseng nga ngilngig nga mensahe, pagpasipala sa Dios, pagbugal-bugal sa Dios. Wala sila makabalo niini kay matud pa sa mga mensahe sa Dios des Biblia, buta og halap sila. Buta, bungol, halap pagyod. Nganong kinahanglan nato ang ang discerning spirit nga usa ka gasa gikan sa balang espiritu. Dili lang aron makabaluta kung unsa gyud ang mga mensahe o propesiya, kundi aron makabalo usab kita sa espiritu sa tao kung tinuod anay ba siya o dili ba siya bakakon. Ang discernment mga igsuon dako kay na siya ikatabang nato aron makailata sa katuyuan sa tao, unsay tuyo sa tao. Dili lang sa pulong kundi sa ihang kanagitaw, iyahang tuyo, ihang tumong.
mga igsuon. Unya, nganong kinahanglan pag yuta gitawag discerning spirit para makabuhata sa insaktog yung desisyon. Ang discernment mga igsuon dako kini siyag makatabang sa pag-ila sa kaubuton sa Dios. Makaila ka ug makaila ko, makaila ta kung unsa gyud ang kabubuton sa Dios. Kung masunod ug matuman nato ang kaubuton sa Dios, igsuon ko sa Ginoo dako kay saad si Jesus ni adtong mga tawo nga nakatuman sa kaubuton sa Dios. Ang saad ni Jesus abri ang langit. Pero kung ang tao nagtuo Ginoo, wa makatuman sa kaubuton sa Dios, sirado ang langit. Mao nang niingon diha sa Mateo 7:21, 22, 23. Nganong nagkinahanglan tag discerning spirit aron magpabilin ta diha sa pagpangalagad nga may kalinaw ug may kasiguruhan. Nganuman dali kang alarma mga kaigsunan kung dunay mga fake teaching, kanang false doctrines, mga sayop nga doktrina, mga piki nga mga pagtulunan, dali kang makaila. Sa pagwali pa lang mga kigsunan, iniglantaw nimo sa katawo, makaila dayon kag unsa iyang tuyo. Dili lang ingon nga nagduha-duha ka. Ang tao mga kigsunan nga kanunay na bansay og namanso ang iyang kaugalingon sa gitawag gasa sa balang espiritu nga gitawag og discerning spirit. Inigtan-aw pa lang niya sa tao, makaila na siya unsay tuyo sa tao. Makasabot na siya unsay tumong sa tao. Buti pasabot, dili siya maulahi. Kung ang usa ka Kristohanon sama nato, dili ta kantigong mo gamit ug wala ta mamanso ni mabansay diha sa gitawag discerning spirit. Wala ta kanabitang makakaton. Ang mahitabo mga kigsunan mao ni dali kang mailad. Kung wala kay kahibalo, dali kang mailad. Kini atong mabasa mga kigsunan sa usa ka mensahe sa usa ka propeta nga si propeta Osias. Diha siyang libro kapitulo 4 versikulo 6 nag-ingon dinhi. Malaglag ang akong katawhan tungod kay wala ako ninyo ilha. O kay gisalikway man ninyo ako, isalikway ko usab kamo. Ingon nga ang hari, o kay nalimot man kamo sa balaod sa inyong Dios, kalimtan ko usab ang inyong mga anak. So dinhi giklaro mga kaigsunan, ang usa ka tawo nga kana bitawng musalikway sa Dios, wala magtagad ni magpakabana sa Ginoo, isalikway usab sa Ginoo. Kung ang usa ka tawo mga kaigsunan kulang og kahibalo mahitungod sa Dios, kulang og pag-ila mahitungod sa Dios mga kaigsunan, walay kasiguruhan sa bag-ong langit o bangiyota. Muna nga kinahanglan gyud ta og kanang gasa sa balang espiritu sa pag-ila. Makaila gyud ta. Unya ang tao mga igsuon nga wala niya manso ang iyang kaugalingon sa gitawag discerning spirit, dali siyang madala sa gitawag emosyonal nga mga wali. Dali siyang madala sa gitawag emosyonal nga mga pagtudlo. Kabantay mo mga kaigsunan, ang mga wali nga dunay mga background sounds, murag dali kang maabli. Naay mga background nga sounds, dali kang maabli. Pero kung doon na kay gitawag discerning spirit, dali ka pug makabantay.
Ang tao o Kristohanon nga wala niya bansaya ang ihang kaugalingon sa paggamit sa gitawag discerning spirit nga usa sa mga gasa nga gikan sa balang espiritu, dali siyang madala sa gitawag mga emosyonal nga kahimtang. Mutuo lang dayon sa mga butang nga makapahimo niyag feel good. Kanang murag maayo kaayo alang niya, insakto kaayo alang niya, dali siyang madala. Unya kung ang usa ka tawo wala mabansay ang iyang kaugalingon sa gitawag discerning spirit, dali siya dayong makadesisyon sa dili kabuton sa Ginoo. Dali siyang makatando kumbaga. Unya pwede siya nga mahimong instrumento or gitawag siya mismo ang makahimo og buhat nga mismo siya ang maglibog ra sulod sa iyang kaugalingon. Munay usa sa mga kanabitang epekto o kahimtang sa tao nga wala mabansay siya diha sa paggamit sa gasa sa balang espiritu, pag-ila sa espiritu. Importante gyud kaayo mga kaigsunan nga kitang mga Kristohanon kaantigo kanunay tang mo discern sa bisan unsa nga mga wali o bisan kinsa nga mga tao nga magdala sa pulong sa Ginoo. Importante gyud kaayo kanang gitawag discerning spirit. So ang pangutana mga kaigsunan, kinsa man pod ang makabaton ana? Kinsa man pod? Unsaon man aron ang usa ka Kristohanon sama nimo nako, unsaon man aron makabaton ko niining maong gasa? Balik na pud ta, magpapandong na sad ta sige. Daghang kayong mga tao nga hapit na tanang simbahan or hapit na tanang mga magwawali adtuon gyud aron makapapandong. Ang pamaagi mga kaigsunan aron makabaton ka ni ining discerning spirit, una, sigurado kang nahimo kang anak sa Dios. Kay ang tanan nga mga anak sa Dios makabaton gyud ni ining gasa sa gitawag discernment. Makabaton gyud siya. Mga kaigsunan ko sa Ginoo, ang tinuod nga mga anak sa Dios, unya ang giingon dito sa Juan mga igsoon, sa unang Juan, ang tinuod nga mga anak sa Dios, dili gyud siya makasala ug dili gyud siya magpadayon sa pagpakasala tungod kay makailan na siya sa trabaho sa balang espiritu. Kumbaga kana bitang makailan na siya unsay kaubuton sa Dios ug unsay dili kaubuton sa Dios. Akong nabasahan ni diha sa unang Korinto, akong tan-aw ni unsay naa sa unang Korinto. Unang Korinto mga igsoon, kapitulo 2, versikulo 14 man siguro, ako rang tan-aon. Apan ang tao nga wala magbaton sa espiritu sa Dios, dili makadawat sa mga gasa nga gikan sa espiritu. Dili gayud siya makasabot niini og binuang kinialang kaniya kay kini matugkad man lamang sa espirituhanong pamaagi. Ang taong espirituhanon makatugkad sa bilis sa tanang butang apan walay makahukom kaniya. So diha giklaro mga kaigsunan nga ang tao nga wala magbaton sa espiritu sa Dios dili makadawat sa gasa nga gikan sa espiritu sa Dios. So diha giklaro nga ang tao nga makadawat gyud sa gitawag gasa sa Espiritu Santo, usa niini kaning gitawag discernment. Mga igsoon, kanang tinuod kang anak. Ang tao nga tinuod nahimong tinuod nga anak sa Dios, nakabaton sa espiritu gikan sa Dios. Unya
Usas mga ilanan nga naa nimo ang balang espiritu kanang naa kay konsensya. Kanang konsensyahon ka ba? Pero kon sa imong pagkakristohanon, di na ka mubatig konsensya. Ikaw nga tao, muingon ko nga may pay safeguard nimo kay napay bitoy. Kabantay mo sa safeguard napas bitoy. Nga muingon, ako ang imong konsensya. Or sa safeguard ba na o sa joy? Kinahanglan kitang mga Kristohanon, nagyod nato ang balang espiritu. Yan nindot kayo mga kaigsunan, kung naa na to ang balang espiritu, kanunay putli ang ato ang kanabitang ang atong pagsalig, ang atong pagtuo. Unya, kinsa pagyod ang unsa pagyud mga pamaagi aron makabaton ang tao o makabaton ang Kristohanon niining gasa sa pag-ila sa espiritu. Kato mga taong putli o kasing-kasing. Ning tuo ka, wa na ka magbisyo. Pero kung ning tuo ka nga sige ra po kag bisyo, dili ka makaila ug dili nimo magamit ang unsay bunga ug unsa ang gasa sa balang espiritu. Mga pamaagi, sunod nga mga pamaagi aron madawat nato kining gitawag gasa sa balang espiritu. Kinahanglan do natay tinuod nga pagpamati. Kinahanglan do natay tinuod nga pagpamalandong sa mga mensahe sa Dios. Kay ang tinuod nga ilhon sa Dios nga nagkinabuhi sa iyang mga mensahe kato mga tao nga tinud-anay nga namati niya. Si Jesus miingon nga dunay mga karnero makaila ko sa ako mga karnero. Naaman siguro na sa Juan. Si Jesus mga kaigsunan nagsulti gyud siya nga ang iya makatawhan iyang mailhan. Usas mga ilhanan nga gipakita ni Jesus Christ diha sa Juan Kapitulo 10 mga kaigsunan bersikulo 27. Ang akong mga karnero mamati sa akong tingog, nakaila ako kanila ug sila nagsunod kanako. So ang tao mga kaigsunan nga padayon nga maminaw, mamalandong, magtuon sa mga mensahe ni Jesus ug magkinabuhi niini, sila ang makadawat sa gitawag gasa sa balang espiritu. Kinahanglan gyud mga igsuon aktibo ta diha. Kumbaga mga kaigsunan kana bitawng dali tang makabantay nga naa nato ang gitawag discerning spirit. Unya unsaon man aron magpabilin tang kana bitawng aktibo. Unsaon man aron magpabilin ni siyang pagkaaktibo sa atong pagpangalagad karon sa Ginoo. Unsaon man nga magpabilin kang alerto sa paggamit ni ining gitawag discerning spirit, makaila dayon ka sa usa ka tawo kung unsa iyang tuyo, unsa iyang plano, kung gikan ba na sa Dios kana iyang mga mensahe, dili ba basig kanang pangilad. Kinahanglan makaila ka, kinahanglan makailata. Aron mahimong aktibo kanunay ang atong kinabuhi diha sa maong gasa, kinahanglan padayon ta nga magpaduol sa Dios. Kinahanglan magpaduol ta kanunay sa Dios. Ug ang gikinahanglan aron magpabilin tang duol sa Dios, oras. Oras maoy gikinahanglan. Nganong oras man Pastor Gideon? Kay daghang kay mga tao nga nagtuo pero wa nay oras sa Ginoo. Daghang mga tao nga nagtuo pero wa nay panahon sa pagpakigsulti sa Ginoo. Makapakigsulti lang panahon sa pamahaw, paniudto, paniapon, kay magpasalamat ra mas pagkaon. Nya dinali-dali pagyod ang uban di nagyud pud kapasalamat.
Ikaw ra gyud nasayod sa imuhang kahimtang sa imong pagkakristohanon. Kung nagpaduol ba ka kanunay sa Dios. Kay kung nagpaduol ka kanunay sa Dios, mga kaigsunan kus Ginoo, mahimong aktibo ug magpabiling pagkaaktibo ang imuhang gitawag discerning spirit. Dali kang makabantay, mga kaigsunan, sa mga tao nga imong ikahimamat diha sa imong pagpangalagad sa Dios. Dali nimong mabantayan ang ilahang tuyo. Daghan kayo mga tao, mga kaigsunan, nga magwali pero dili kaluwasan o kabaguhan ang tumong. Munang kabantay mo nga kanang simbahana dugay na kayo pero bisyoso raman. Tungod kay ang ilahang pagdumala, ang ilahang pagwali dili plano sa Dios, kanang dili gikan sa Dios. Kay ang tinuod nga wali o mensahe nga gikan sa Dios, makausab gyud na sa kinabuhi sa tao. Muna nga importante kining gitawag discerning spirit para makailata unsa gyud tuyo ug tumong nganong nagwali ning tawhana. Para ra ba gyud ni para ba ni maandam ko sa pagbalik ni Jesus? Kay kawang mga kaigsunan nga magminaw tag mga wali nga dili makapaandam nato sa pagbalik ni Jesus. Kawang og walay kapuslanan ang pagpaminaw og mga wali nga dili di ay taandamon sa pag-abot ni Jesus. Atong hinumduman, wala na tay laing gipaabot. Wala na tay lain pang gipangandaman ang pagbalik ni Jesus Christ. Unsaon man nato aron makabantay ta, kinahanglan aktibo o magpabiling pagkaaktibo ang atong kinabuhi diha sa gitawag discerning spirit. So unsay mga pamaagi? Duol dapat ta kanunay sa Dios. Ang gikinahanglan oras. Sunod, ipadayon ang pagbasa o pagtuon sa Biblia taga-adlaw. Dili lang taga-Domingo, kundi dili taga-adlaw. Inigdayong mata or kaha inigtulog. O diri sa atong programa. Sa atong programa na atay buntag, sa atong programa doon natay gabi. Unya aron padayon aktibo ang atong kinabuhi sa gitawag discerning spirit. Mga igsoon kinahanglan magbantay ta kanunay sa atong kasing-kasing. Unsaon man unsa may buhaton aron mabantayan nato atong kasing-kasing. Bantayan nato ang ato ang mata. Bantayan nato ang atong hunahuna. Ang ato ang mata og gidudungog. Kay kun asa gani nato nahatag ang atong mata ug unsa asa gani nahatag nato atong dalunggan, mausad nay dawaton sa atong hunahuna. Kung unsay naa sa atong hunahuna, maunay mo abot sa atong kasing-kasing. Munang bantayan mong kasing-kasing, pinaagi sa imong pagbantay sa imong mata ug sa imong dalunggan. Sunod, aron mahimong aktibo kanunay o pagkaaktibo kanunay ang imuhang kinabuhi sa gitawag discerning spirit, kinahanglan mga kigsunan nga padayon kang magkinabuhi nga matinud-anon. Mapailubon, mapaobsanon sa tanang panahon. Maunay pamaagi mga kaigsunan nga mahimo kang aktibo or padayon nga kanang aktibo ang imuhang pag-ila sa gitawag discerning spirit. Unya ako ang ikaahatag ninyo nga tips o idea inani ni. Kung doon na mo'y mga simbahan o kaha magwawali sa inyong kinabuhi, siguruha ka ng andamon ka sa pagbalik ni Jesus. Siguruha yun na. Kay wala na ilain pang angay na tong pangandaman. Ang pag-abot ni Jesus Christ.
Wa na tay laing pangandaman pa. Nya unsaon po nato pagpaniguro kung wala nato bansaya atong kaugalingon sa gitawag discerning spirit. Mao na nga ikaw ug ako gidasig ta sa pagbansay, paggamit ni ining gitawag discerning spirit. Nya dili nato kalimtan mga kaigsunan aron mahimong epektibo kanunay ang atong ginabuhi. Paduol ta kanunay sa Dios ang gikinahanglan oras. Ayaw gyud ibaylo ang oras nga imo nang kana bitawng gihalad nimo sa Dios. Diha sa pagbasa, diha sa pagsimba, diha sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Unya ayaw kalimti ang pagpakigsuod sa Ginoo. Himua kanunay ang mga pag-ampo para mahimong mabinantayon ka sa tanang panahon. Sa ako nang gikaingon kung nagpabilin ang imuhang pagkaaktibo diha sa gitawag discerning spirit, inigtan-aw pa lang nimo sa usa ka magwawali, makailan na ka. Dili lang kay duda. Dili kay moingkong abi nako. Daan palagi ko. Parang nagduha-duha ka. Mga igsuon, daghan karon nga mga simbahan or mga organisasyon nga ang tigumanan nahimong merkado. Kumbaga, nahimong negosyo. Kabantay mo nga daghan ng mga selebrasyon karon nga nanay gitawag buy and sell. Pwede kang mopalit, pwede po kang mobaligya. Pero doon na gyoy mga selebrasyon karon nga kanunay ra kang mobay, kanunay kang mopalit. Palit kag t-shirt, palit ka og cup, palit kag banner, palit kag pulo, palit ka og daghan nga mga item. Unya ngalan ni Hesus ang gidala. Daghang kayo nga mga selebrasyon karon nga naana gani gitawag pagpamaligya. Dako kay na siyang secret business nga ang ginegosyo ngalan ni Jesus Christ. Magbantay ta na. Kinahanglan ta og discerning spirit. Kay kung naamoy discerning spirit, makamatikod dayon mo. Moingon dayon ka nga, kining t-shirt paliton ni nga walay printa, brato ra. Pero kung giprintahan na giningalan ni Jesus, mumahal siya. Muna ang magbantay kita. Unsay mga pamaagi aron makabantay ta? Kinahanglan magpabiling pagkaaktibo diha sa discerning spirit or sagasa sa balang espiritu. Ako ang Tagalog pagtagad mga kaigsunan ang gi-request diri nga awit makalangit. Labod diri lang sa tunga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga pagapanalangin kanimo kanako og kanatong tanan. Awit makalangit, labod. Mayong gabi may pagpaminaw ni Janer de la Rosa Estante. Yes, amen. Og maayo nga pagkiguban ni Malin og ni Dilian Klaktok Dandoy watching from Kuwait. Dilian Klangtok Bandoy Dandoy Klangtok
Sige. Salamat kayo ug kumusta mo diha sa Kuwait? Kumusta inyong pagpanarbaho diha? Ampingan mo ni Lord. Og ni ani laginon koymi makadiscern jud pastor sa sinultihan pa lang mahalata na jud kun unsay pakay sa tao. Tinuod sa mga sinultihan na lang og sa mga kana pag yung doktrina, teaching, mailhanin mo. Salamat kaayo ni Sister Annie. Si Haris Alarcio, mayong gabi may pakiguban. Si Pastor Arnel L. Raidan, mayong gabi mayong pakiguban. Ang usas angay na to nga pangitaon bitaw, bantayin ninyo ni siya. Mohatag ko ninyo mga idea o tips. Una, ang alagad sa Dios o kanang tinuod nga mga alagad sa Dios, dali nga makabantay sa gibuhat sa Dios. Dali nga makamatikod sa trabaho sa Dios. Pero kung ang usa ka tao mas dali makabantay sa kadaot kaysa gibuhat sa Ginoo, bantayanan kayo na. Usa ni ana ang mga tao hadlokon ra. Pero kung ang usa ka tao dali makabantay, usa ka magwawali, dali nga makabantay sa gibuhat sa Ginoo, lig-unon ka, kasigon ka. Mao gyud nay ako ang nabantayan kaniadto. Bantay ni siya, tagaan pag yutamog mga tips. Ang pastor gani nga sige gwali sa kinabuhi ni Solomon, sa kinabuhi ni David, bantayanan kayo ang iyahang pagpuyo sa pamilya. Bantayanan kayo ang gitawag niyang kanang gitawag kinaiyang tawhanon. Labi na sa gitawag kanang giingon ni Apostol Pablo, tawhanong kailigon. Bantayin ninyo na kanang mga wali nga magsigira og hisgot sa libro ni Solomon, sa kahimtang ni David, kay mahitugod na sa pamilya o pagpuyo. Wala na'y klarong pamilya, wala na'y klarong asawa, wala na'y klarong bana. Pero kung ang teaching ni Jesus mo'y gibarugan, mo na'y tinuod na mensahe sa Dios o alagad sa Dios nga giandam ka ana. Dunay mga magwawali nga kanunay magpropesiya sa mga kalihukan ug lihok sa Dios. Munay mga mensahe nga nagpakita, munay mga buhat nga nagpakita nga giligon ka, gidasig ka. Pero kanang mga propesiya o mga magwawali nga sigira og hisgot og mga katalagman, uy, bantayanan kay na. Sultihan ta mo, bantayanan kay na. Kanunay ra kang hadlukon. Mao na nga si Jesus, mga kaigsunan, kung imong lantawon, kanunay siyang nagpadayag og mga maayong butang. Kanunay siyang nagpadayag og mga mensahe nga magpalig-on. Mahitungod gani sa sala sa tao, mga kaigsunan ko sa Ginoo, kanunay niyang lig-unon ang tao. Mausab ang mga alagad sa Ginoong sumusunod ni Jesus Christ. Sister Vivian, maayong gabi. Si Pastor Arnel L. Raidan, dalaygon ang Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Sister Susana Pablio from Thailand, good evening Pastor Gideon, Pastor Russell, og si Evelyn Halito, good evening Pastor Gideon. To God be all the glory sa pulong nga imong i-share. Si Brother John Barolo, mayong gabi, mayong pagpaminaw nimo Brad John. Atong igsuon nga gikan sa pinamungahan Asibunga, no? Kini si Brad John Barolo, nagkailami ani, usab po ni siya ka security guard nya doon na say
uyab sa una nga karon iya ng asawa. Unya kanunay ni siyang magpa-advise kay ang uyab to as Japan. Kanunay gini siyang magpa-advise nya kanang kinasingkasing gyud siya nga magpa-advise. Nya tabang sa Ginoo mga kaigsuonan, igo ra gyud kong muhatod sa mga mensahe sa Dios alang sa atong igsuon ni Barolo. Nya karon malipayon kay sila uban sa iya pong buutan o makugihon kay asawa. Mayong gabi ninyo diha Brother John Barolo uban ni Sister Gretchen. Kumusta mo diha sa Sibunga, no? Salamat kaayo sa Dios nga nag-uban og nanalipod diha ninyo. Sister Pasa, maayong gabi. Si Lugin Gonzaga, salamat pastor, ako nang timan-an na ako'y pangutana kanang magwali nga kanunay lakbitan ang iyang kinabuhi. Depende siya kung lakbitan niya ang iyang kinabuhi, depende sa sitwasyon. Kung ang iyang kinabuhi nahimo siyang maayo nga panag-ingnan, nindot na siya. Pero kung ang iyang kinabuhi murag na highlights kay sa mensahe sa Dios, dili na siya maayo. Importante nga ang iyang kinabuhi mahisgutan para pagpalig-on sa pagtuo sa tao nga mas masabtan nila ang mensahe sa Ginoo. So depende na siya sa kahimtang sa iyang kinabuhi, Sister Lugin Gonzaga. Si Brother John Barolo, maayong gabi pastor, maayong gabi ninyo diha. Si Ailer Pantalita, maayong gabi pastor, salamat sa Ginoo, nakapamuhat ka sa sugo sa Ginoo. Ang tinuod dili lang kay ako, kun dili ikaw, kitang tanan. Kay usa sa mga ilhanan ug pag-ila ni Jesus nga ikaw ug ako dunay pagtuo, motrabaho ta sumala sa sugos Ginoo. Ay dili na to kalimtan ang Juan 14:12. Si Jesus miingon, ang tinuod mao kini. Ang motuo kanako magbuhat sa akong mga buhat ug magbuhat paglabaw panini. Si Morina Daitol, kanang sigi og hisgot sa tithes and offerings pastor. Unya kanunay padyod og ambagan, normal lang ba pastor? Salamat sa pagtubag. Depende na sa sitwasyon sa tao. Depende na sa kahimtang sa tao. Nganuman, ang tithes and offerings or tithes and offering mga igsoon, mao na say pamaagi aron ang tao makasinati sa panalangin sa Dios. Kung ang usa ka magwawali nakita niya nga ang mga tao nagkinahanglan og panalangin sa Dios, na ay mga nagdepende man guna siya, sultihan ta mo mga kaigsuonan na depende na sa gitawag mga prayer request. Ang pastor nga nagdumala og usa ka simbahan, nagdepende ang iyang wali sa gitawag koleksyon, sa gitawag prayer request. Kay ang tanang mga pastor sama nako nagmonitor na sa kahimtang sa tao o sa gitinguha o gipangandoy sa tao. Naamanggoy mga tao nga naglisod sa kahimtang, naay mga tao nga dunay sila'y mga pre-request o mga pag-ampo nga pastor, makapa-eskwela migtarong sa among anak, makapahuman mis among anak, kanang naami magamit sa pagpa-enroll, naami magamit sa pagpa-eskwela sa college. Ang pastor mga kaigsuonan ug usa ka magwawali aron mas matagbo ang ihang pre-request, ang gikinahanglan niya ang pagkamatinud-anon. Mao na nga usa sa akong nabantayan kaniadto, dunay pusa ka pastor nga usa ka bulan niyang wali og tithes. Ang uban napulan og paminaw aning tithes and offerings. Napulan sila. Usa ka higayon mga kaigsuonan, nahimo na kong suod ang usa ka pastor. Ako siyang gipangutana kanang unsa man gyoy mga technique, idea nganong kanang kinahanglan man ni siyang iwali. Ang usa ka pastor miingon, Brad John, dili na siya kinahanglan og technique or
or kinang gitawag kanang idea. Ang trabaho sa pastor maugyod ang pag-atiman sa gikinahanglan sa tao. Og ang pag-atiman sa pastor sa panginahanglanon sa tao, gamiton gyud niya ang mensahe o pamaagis Ginoo. Kung makita sa usa ka pastor nga nanginahanglan gyud ning mga tawhana og panalangin, walay pamaagi sa Dios, walay laing gi-introduce o gibilin sa Dios nga mga pamaagi aron ang tao panalanginan. Bisan ako, experience gyud na nako. Sa una mga kaigsunan nga wa ko'y halad, wala ko musimba ko sinsilyo ra. Ang tithes nako wala ihatag. Siyempre sa akong pagkaulitaw sa una o pagkabatan-on, murag gahi kayo, murag sayangan ko sa tithes. Tinuod na kapag istorya mga kaigsunan, sayangan ko sa tithes. Imagine na, sweldo kong 1,500 ang bulan. Kuhaan ako og 150. Peting gamaya. Unya, dito ko na kanabitang nangutana nga ngano man pastor nga kinahanglan man gyud nga madunggan namo kanunay ang wali nga tithes. Isabi nimo majority sa simbahan nagpre-request og blessing nga makaabang, makabayad sa kuryente, makabayad sa tubig. Ang uban makapaeskwela sa college, ang uban kanabitawng bisan makapundaran o gamay nga balay, bisan o kung rights lang, kay rights ramang yun ang kasagaran sa mga squatter, labi na sa syudad. Iya kong gingnan, Brad John, walay laing pamaagi ang Dios aron ang panalangin sa Dios iyang ibubo. Ang paghalad og maayo og paghatag sa ikanapulo. Unya, wag yung kumukagat ato kay maulagi na lisod kayo ang paghatag og kanapo. Lisod. Labi na kung dako ng kwarta. Pero mo na nga usa ka higayon na adto, diha ko nagsimbahan sa First Assembly of God sa Old Mactan, Cebu. Sa Old Bridge Mactan, diha sa Cebu, paingog Lapu-Lapu. Si Pastor Romel Tamayo pa ang nagpastor ato. Guwali siya about tithes. Diha gyud ko naigo. Kay ang ako ang ilunod dito, hinayon man ako kay mutingog man. Kay katumang tong dos nga garang-garang bugat kayo. Pero ako nakita pertig yung lisura. Lisod gyud kayo. Maglisod kog palit og ako ang short. Sipatos na ko, pagyod. Kapila maragbihi, kapila ipatahi. Ya kabantay kong uban, nindot magsipatos, nindot magkarsunis, mura magjag, uni ang uban kuan, Levi's, bisag jag na lang unta. Kuha, katong baga kay mao nga, ako nga, pero okay ra. Pero di ako nakamatngon ba nganong dili man ako suwayan day ang Ginoo. Suwayan ako ang Ginoo. Pila ka Domingo, pila ka bulan, pila ka higayon. Niabot ang panahon nga ang akong agalon mismo ang ni-offer. Iya kong gitanyagan nga, John, nakitaan ako nga kugihan o buotan ka. Isipa nga kami imong pamilya. Paeskwelahon ti ka. Ang tinuod nakahuman kog eskwela nga dili ako ang ginikanan ang nagasto. Kundi ang Ginoo. Tungod sa akong halad og ikanapulo. Kay ngano man nangutana gyud ko sa usa ka pastor, nganong kinahanglan man mi nga makadungog og sigig ikanapulo. Kay usas mga idea, usas mga rason di ay kay maunay nakita sa pastor nga ang mga tao naginahanglan og panalangin. Munang ang imong pangutana
kanang sige og hisgot og tithes and offering, pastor, unya kanunay padyod og ambagan, normal lang ba, pastor? Salamat pagtubag. Ang rason gyud ana tungod kay nagdepende na sa ihang collection sa mga pre-request. Mana siya. Dili na mga kigsunan tungod na sa iyang gipanginahanglanon. Actually, ang gipadato o gipanalanginan ana sa Ginoo kana mang naghatag, dili ang nagdawat. Munay tinuod nga gipakita sa Biblia. Ya, salamat kaayo Sister Morina Daitol sa imuhang pangutana. Si Esther Pasa, good evening Pastor Gideon, og sa imuhang pamilya request awit magalangit pakusga ang pagtuo. Oh, sige ako kuno ning pangitaon dire. Pakusga ang pagtuo. Nindot kaayo ang imuhang gi-request dire. Wa pagyo ko kadungog ani. Pakusga ligon sa pagtuo, wa may pakusga. Lumba sa pagtuo raman. Ako kuno ning kaning lumba na lang sa pagtuo. Si Montesilio Gini. Amin gyud Pastor, watching from Iligan City. Mayong gabi ni Rose Bisin pag-usab. Amin dalaygon ang Dios sa kanunay pahinumdum kanato aron kita mabinantayon labi na karon nga daghanang nagpatuo-tuo. Aron dili ta malingla. Kanunay natong pamalandungan ang pulong sa Dios, ato gayong disiplinahon ang atong life nga higugmaon pagbasa ang Word of God para motubo og mulawom pa ang atong pagtuo sa Dios, kay wala nay laing giya ang Dios sa katawhan nga iyang gipilin sa kalibutan gawas sa Biblia. Amen. Tinuod yun, no? Si Sasi kundi pastor, magpaampo ko ako bana nga batasan nag-anam kangilad nga nag-anam og katiguang no? Kanang mga mag-anam og katiguang kitay mo palalom ang nag-adjust kay sa ako nang gikaingon nga mo ang nasinatian kaniadto pa ibin dili lang kay ako'y nakasinati kundi mismo ang mga kaigsuonan usab moingon nga abi ninyo kanang magkatiguang og naamoy atimanon mura mo gaatiman og bata. Nang iampo no nga mulawom mutaas ang inyong pailob aron pagpandayon sa pag-atiman sa inyong Pinoyanan. Si Jennifer Insenso, tama gyud ka pastor. Naitaw nga ako ang nailhan sige hisgot ni Solomon ug ni David, hilig og babay unya uyab. Di ba? No? So kining atong paghatag og tips o ideya, dili lang ni mga kaigsunan sa pulong istorya lang, kundi giya sa balang espiritu tungod kay maunay gisulat sa munay gibutang sa Dios akong kasing-kasing. So naag yun ibin dire sa atong igsuon si Jennifer Insencio nga magsigig ganig ang wali gani magsigig hisgot ni Solomon, David, hilig kay nagbabae nya mismo ang atong igsuon nakamatikod na niini. Hilig og babay unya uyab. Si Day Familia Katalan Dinoyo, maayong gabi ninyo ni Gaw Albert. Pastor, na ako'y pangutana ngano man og ako rang usa nga makahuna-huna man ko sa ako ang apuhan. Nagrabi naman kamingaw nako niya. Nakahibaw man naman pastor na wala naman si nanay Ria sa kalibutan pero ang sakit magpabilin pa man. Now, dili gyud kalikayan sa atong hunahuna nga kana bitawng balikan ang mga kagahapon. Dili gyud na siya dili na malikayan nato labi na kung kana bitawng dili kayo kumbaga dili kayo banding ang inyong panahon sa Pinoyanan. Like example, dili kay mo banding sa trabaho, dili mo kaayo kumbaga usas ako ang nakita ani kanang lack mo og kanang nagkinahanglan mo og kanang fellowship sa Biblia. Kanang ikaw ug ang imong bana imong mga anak
itry na ninyo Sister Pamela kanang naamoy fellowship. Moingon ganing fellowship, sharing. Usa sa makapawagtang-an ng kamingaw sa imong apuhan or kinsa ba ang mga mahal nimo sa kinabuhi nga niuna nato. Ang usas mga idea na naamoy gitawag time or fellowship sa imong bana, sa imong mga anak sa pagbasag Biblia. Kunya inyo nang i-share sa usag-usa o kaha mag-memorize mong mga bersikulo. Kay kini manggong ato ang kinabuhi kung asa ni nabatasan unya diha na gilayo mingawon gyud ka. Normal ra gyud na siya. Kabantay mo bisan inani niha kanang naanad ka sa imong balay unya bisag dadon ka sa pinakakanindot nga balay, naanad ka sa imong balay, naanad ka sa imong dapit, naanad ka sa imong klima, unya dadon ka didto sa laing balay, dadon ka sa laing lugar, unya bisag naatanan mingawon gyapon ka sa imong lugar. Inana na siya, normal gyud na siya. Pero ang tambag ana aron ma-adjust nimo, makontrol nimo ang presensya sa Ginoo. Walay laing makatagbaw ug makatambal sa kamingaw ang presensya sa Ginoo. So ang inyong buhaton day pamilya, basa mog Biblia, kamo ni Gaw Albert, unya namoy fellowship, sharing mo ba? Nya i-enjoy ninyo ang inyong time nga na inyong pamilya, imuhang inyong mga anak. Anak na siya. Si Leticia Mondihar, maayong gabi. Si Jose Dandan, maayong pagpaminaw. Si Idni Obsima, ako lang gikapi pastor nga ang pangutana ato igsuon nga si Pamela Katalan Dinoyo kay basin og dili na nimo man sa mabasahan. Mao ba? Sige, salamat kaayo. Okay. Si Yansis Aninaw, maayong gabi pastor, dalaygo ng atong Ginoo sa tanang panahon og salamat sa Ginoo sa iyang mga pulong nga imo na pod nga giwali. From Bukidnon, no? Atong mga igsuon nga nanukad sa Bukidnon. Si Ronaldo Quintana, maayong gabi, maayong pagpaminaw. Si Ricky Rakasa pastor, maayong gabi. Ngano man nga ang tao bisag og nakabati na sa mga mensahe sa Ginoo, pero nga man magpadayon raman gihapon sa buhat nga dili makahimuot sa Dios. Una sa tanan, wala niya pahariya ang balang espiritu. Inaani ni siya, Brother Ricky Rakasa. Nindot kay mohang pangutana, nganong ang tao nga bisan nakadungog na wa man gihapon magsige ra magyupugbuhat sa mga buhat nga wala makapahimot sa Dios. Inaani ni siya, kita magong tao, ikaw ug ako, gitagaan mo tag freedom, kanang kagawasan ba? Yes, naana na to ang balang espiritu, pero kita ra gyapoy gitagaag kagawasan kung paharion ba nato siya di. Kung dili nato siya paharion, ang balang espiritu, ang tawhanong kinaiya or tawhanong kailibgon magmadaogon gyapon na. Mao bitaw nang niingon ang sulat ni Apostol Pablo, labaw sa tanan paharian ninyo ang balang espiritu. Og ayaw tumani ang tinguha sa lawas no ninyong kaibog o lawas no ninyong ayaw tumani ang lawas no ninyong gusto. Kanang naa sa Galacia 5:16. Diha gipakita mga kigsunan nga yes naa na tong balang espiritu. Pero kung dili ta maminaw sa konsensya, mudaog gyapon ang gitawag buhat nga wala kahimot is Ginoo. So sa may ato ang buhaton kung makakita ta sa atong igsuon, ato siyang dasigon. Dadon nato sa mga pagampo unya pahinumduman ra gyud uban ang gugma. Di lang nato hukman. Kay ang tawo magud hukman musamot na gahi. Ana na. Wala pod tay rason pod, wala pod tay tagaig authority nga mohukom. Si Dona Dakyado matud pa mauna ako ginasimbahan karon diri pastor. Ginawali ang ikanapo og ang kaluwasan sa kalag og repent kalag
ginawali pamilya naghisgot kay Abraham. Okay. Okay na siya. Depende maguna siya sa kanang mga gikinahanglan sa tao. Kaming mga magwawali, ang among ginahatod kanunay nga mga mensahe, katog yung gikinahanglan sa mga tao. Unya, usag yun sa pinakasentro sa among pagwali, kanang pagpangandam gyud sa pagbalik ni Jesus. Wanay lain. Kay kana manggong mga kanang panalangin nga kalibutanon like panalapi, unsa pay mga butang nga gikinahanglan sa tao, idugang ra man gud na. Kanus ana mahitabo nga idugang na kun mutuman ta sa kabuton sa Dios. Ug ang kabuton sa Dios usa di ana nga paghatag biya. Dili lang paghatag sa kwarta kundi paghatag sa atong gasa, sa ato ang talento, ato ang kinabuhi, atong panahon, time. Kay naama po yung mga tao nga muhalad pero ang kinabuhi wala isimba. Ang halad ray nanimba. Si Rachel matod pa naapod ko kaila pastor sige wali ni Solomon ug ni David pastor. Dili hilig babae pero siloso. Bisan wala na sa lugar unya mga Kristohanon. Sa ko lang experience sa ako ang mga classmates sa Bible School. 24 may kapin. Pero kahangtod karon murag duha na lang duha na lang ako ang matikdan nga kuan kanang nagdalag simbahan sa time nga nag-Bible School ko sa una. Pero katong basic pastoral mura og 14 mi pero kasagaran nagdala og simbahan karon katong usa nga akong gi-eskwelahan. Dito ko nakabantay nga na may mga magwawali nga sige og wali og kuan kanang kang Solomon, kang David. Nya ako gyud nang kuan kanang gipamati unsay tingog sad sa Ginoo. Nga dili gyud maayo kanang mga wali bitaw nga magsigig David, siging Solomon. Bantayanan kay na. Si Elena Lisna, amen. Good evening, pastor. Salamat, pastor, sa mensahe sa Ginoo. Nagpahinom doon. Tinuod gyud na, pastor. Nahitabo sad na sa una sa church nga akong gipasilungan kaniadto wali ni Solomon o kira daw puyo-puyo basta padayon lang mga lagad. O, di ba? So bantayanan kay na ng mga wali. Si Rinaldo matud pa nakaila naman ta sa paghatag og sugo gayod sa Ginoo kay mao ang susi sa panalangin. Sa mo sitwasyon pastor, okay, nakapagtinda kami sa eskwelahan pero may mga higayon nga dili gyud mi kwenta. Ang puhunan kung unsay dili mahurot o mahurot man. Tungod siguro sa kabisi dili gyud na makwenta kung pila gyud ang lapos pero sa pag-abot sa tithes mohatag dawaton ba ni pastor o sa Ginoo. Salamat pastor. Actually kining salamat kay ni Rinaldo no. Kana manggong naay mga nagmensahe nga kanang moingon nga ang tithes para sa kanang moingon ang halad ihatag sa Ginoo sayop kuno na. So opinion na siya dili na nato mabasa ang ilang gikutlo nga mensahe kanang giingon nga ang Ginoo dili mokaon dili wala magkinahanglan unsay mga butangan na anato kay tagiha sa tanan. So dili mo gamit ang Ginoo ana. Muna nga ang pag-ingon nga ihatag sa Ginoo dili kuno na mao. Dili kuno na sa biblikal pero opinion ra na siya ako ang nakita. Kay ang tinuod didto sa kani manggong imuhang pangutana asa man ihatag asa man dawaton ba ni pastor sa Ginoo? Dawaton ba ni pastor sa Ginoo? Unsa bay pero pag abot sa tithes mohatag akong balikon na basig wala ko kay kakuha. Dili mahurot o asa man ni nakapatinda kami kay man diretso ra ko sa hey
Okay. Hey. Mura magnakarat. Hey. Hey. Okay. Okay, salamat kaayo. Og ningon diri mga igsuon nga dili gyud makwinta ang puhunan kon usahay dili mahurot og mahurot man tungod siguro sa kabisi dili gyud makwinta kung pila gyud ang lapos or pila gyud ang tanan. Pero pag abot sa tithes mohatag dawaton ba ni pastor sa Ginoo? Okay, okay. Dawaton ba ni pastor sa Ginoo? Ang tinuod mga kigsunan kung naghatag ka nga malipayon, naghatag ka nga wala bitaw pagpangumpara ni pagpanghambog sa uban, walay dili dawaton sa Dios. Ang tanan dawaton na. Kanang about sa paninda, no? Kay ang kapital ana di man nimo babalang pilay halin, pilay nawa, kay lisod ba kay nang inventoryhon gawas kung mga dagko nga mga items like sakyanan kay dali ra kayo na sang inventoryhon. Pero kung mga sari-sari store, perting lisura. Ang kuan sa akong asawa mao ni kanang inani ni siya kon nasay kapital iyang paninda mo ni tanan o niya inigpangumpra niya iya tong ulian tanan kay kitang maninindahay kabisado na ta pila ka say tawag ana pila ka dosina ang Milo, pila ka dosina ang Beer Brand, ang Swak, pila ka dosina ang mga kanang mga igpalaniton, prihana nga creamy white, kopiko blanca, mga kopiko brown, nya pila ka bar nga sabon, pila ka bugway nga powder, tanan-tanan. Maulian man guna nimo, makwinta nimo ba? Unya inig kumpra nimo ana, adto nimo na siya ipon og pilay na bilin sa imuhang gikumprahan ug mao toy imong kuhaan og tithes. Muna say pamaagi nga dili ka magduda kay kuan man nimo robing man nimo ang tinda, dili man sad maayo nga mutinda ka nga pati imong kapital na wagtang. Usa sa mga pamaagi no kung mutinda mo inani ni siya kay mokuha man gyud ta sa tinda. Kung maninda mo kung naamoy kuhaon sa inyong tindahan, ilista na siya kung kamoy mo konsumo. Nya sirbi inyo na siyang bayran, imo na siyang paliton. Para inyohang paninda dili mahutchok, dili mabankrupt. Kay inyo manggi manage. Importante biya ka ng pagpaninda na kay management ana. Si Philly Impes, maayong gabi si Pamela Katalan, salamat pastor buhato na namo pastor. Din gabasa na may sige sa Bible. Oh, di ba nindot kaayo? Unya kuan lang fellowship mo sa inyong pagbasa. Nya pangutan-anay mo. Naamoy mga kumbo ba sa inyong pagbasa. Nya sharing mo na nindot kay na. Unya nindot kaayo kung usa ninyo or kaha naamoy time nga magpatudlo. Tudloan ta mo. Ana na. Kay kalipay gyud nako ang pagtudlo. Si Richelle matud pa dire makarelate kos imong sultisis. Sige. Salamat pastor minsay sa Ginoo. Ingon dire nga okay ra kuno puyo-puyo kay wala kunoy Kristohanon nga dili magpakasal. Mo nay usas mga problema gyud no. Si Sasi kundi sakto jud ka pastor nga ang wali ang pag-andam sa pagbalik sa Ginoo. Wa nay lain nga pinaka-importante nga ato ang makatunan ang pag-andam sa pagbalik ni Jesus. Wala nay lain. Dili bisag unsa pa ng mga trahedya sa kalibutan, kabalo ba mo bisag unsa pa ng mga trahedya, mga propesya. Dili na need na to. Nato mga Kristohanon dili na moy atong gikinahanglan. Kay tanang mga trahedya
madagko mga gagmay, mahitabo gyud na. Dili na gyud na siya moingon tang mapakyas. Napamanggani mga dagko nga mga katalagman nga gipakita sa Biblia, gipropesiya sa Biblia nga ang mga tao panguyapan samtang magtan-aw sila sa trahedya, panguyapan sila samtang magpaabot sila unsay mahitabo sa kalibutan. Si Ronaldo matud pa, ingon dinhi mauna pastor naglisod mi usahay mao nga among gihimo basta muhatag ni nalang tithes, pero dili gyud namo makwenta kung kanang ikanapo bagyod kay lisod gyud kay usahay dili man mahurot, pero kadalasan hurot gyud. Oo, kadalasan. Salamat sa Ginoo, salamat gyud sa imong kinabuhi pastor. Inana ra brother Rinaldo, baliki og kuan kanang kanang unsa imong gitinda imo tong paliton tanan unya katong sobra mo toy kuhae. Ana na siya. Kay mao matoy imong income. Nya uban gyud ang pagpasalamat, kalipay, ayaw pagpangumpara ni bisan kinsa. Just kuan lang gyud, enjoy sa paghalad sa unsa may naa nimo. Kay ang pamaagi sa Ginoo wa nay lain. Wa nay lain ang pamaagi sa Ginoo sa aron padalanginan ta ang paghalad, paghatag. Mao gyud nay pinaka klaro diha sa Biblia. Nya klaro pag yun diha di ta makautang-utang. O kami mismo, ako ug akong asawa, kuang gyud mi ana, stricto gyud mi. Kay ngano man buhi gyud namo ng testimony. Speaking about lisod mga kaigsunan, grabe lisura sa una eh. Unya munay giingon sa iyang baba sa akong asawa, ingon siya, dunay gahom yun ang ikanapo. Doon na siya'y gahom ba? Gani, dunay mga taong nagtestimony ana nga dili mga pastor. Dunay usa ka igsuon pod yun nato nga niingon nga, grabe pastor. Grabe ang panalangin sa Ginoo. Surprise kaayo. Basta mubuhat ra gid ta, no? Buhat ra gid ta. Oras na to, alas 9:28 na sa kagabion. O niya, ayaw mo kalimot ha. Ayaw mo kalimot sa mensahe sa Ginoo nga para dili ta malimbungan o kanunay tang magmaigmaton, mabinantayon sa tang panahon. Kinahanglan man sayo na to tong kagalingon sa gitawag gasa sa balang espiritu kanang gitawag discerning spirit. Makaila ka sa tao nga nagwali, makaila ka sa iyang tuyo, tumong, o dali kay kang kanabitang dili ka maulahi kanunay kang maguna. Buti pasabot dili gyud ka mailad. Magambot ta mga kigsunan og magpasalamat ta sa atong buhi nga Dios sa iyang mga pulong mensahe nga atong nadunggan. Amahan amo nga Dios sa makagagahom, salamat o Dios sa imong pag-atiman kanamo. Imo na usab kaming gitudluan, imo na usab kaming giandam aron kami dili gayud masaag ug dili malimbungan. Salamat Ginoo nga sa kanunay imo kaming giyahan nga among nahuna ug among kasing-kasing kanunay nangandam sa imong pagbalik. Mahimo kaming excited sa imong pag-abot. Mahimong magpalipayon kami samtang kami nagpaabot ug dili kami mubatig kaluya kay ang imong presensya mabati namo sa tanang panahon ug sa tanang dapit. We declare blessing amahan nga sa amo ang pagpamahulay ikaw o Dios may magkauban. Padayon ka makigsulti ka namo bisan sa pagkatulog. Thank you Lord sa imong pagkamaayo. Dalaygon ka nga Dios nga among gialagaran, pasalamatan. Karon among ihalad, itugyan, isalig kanimo ang among kinabuhi ug sa akong mga kaigsunan. Uban ni sila ug bantay ang akong mga kaigsunan pinagi sa gaman ng mga hingil. I declare blessing right now in Jesus name. Amen ug amen. Dalaygon ng Dios kini inyong igsoon Pastor Gideon. Maingon na usab sa atong nga programa, ang pulong sa Dios atong ginabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless. Good evening. Nag-aawit
kanimo amahan Jesus. Magahalay, magapagdahin, mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan,